Sing to the mountains, sing to the sea. Raise your voices, lift your heart. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Gisaulog karon sa atong simbahan ang pista ni San Bartolome, usa sa unang 12 ka mga apostoles ni Kristo. Ang iya gid aning tinuod nga pangalan kay Nathanael or Nathaniel, nya gitawag ni siya Bartolome kay kanang bar sa Hebrew nga sinultihan anak. So ang iyang papa ni si Ptolemy, mao na ang gitawag siya Bartolome, anak ni Ptolemy, mo'y gi-address ni Jesus kaniya. Unang usa ni siya sa mga 12 ka apostoles nga nagpakamatay tungod sa ilang pagsaksi sa ilang gisangyaw nga ebanghelyo ni Kristo. Ang ebanghelyo sa gugma, ebanghelyo sa hustisya o kaangayan. Muna iampo nato ang atong kalibutan nga mapatunhay unta ang gugma, hustisya o kaangayan. Labi na gid dinhi sa atong nasod, labi na karon ining atong medyo gubot nga political situation sa atong nasod. Atong iampo nga mo patunhay unta kitang mga Katoliko o mga Kristiyano, mo patunhay unta ta sa tinuod nga gugma o hustisya nga gikan gyud sa ebanghelyo nga gisangyaw ni San Bartolome. O ato usab nga iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pag pamalit aning ato mga slots aron makumpleto na ang ato untang mga galastuhan, makumpleto pagbayad ang atong mga contractor sa atong kumbento. Nga unta hatagan sad sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan labi na ang kahiusa, kalinaw, kalambuan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayeg kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo,
uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Liguna dinhi kanamo o Ginoo ang pagtuo pinaagi niini si San Bartolome imong apostol nahiusa sa imong anak sa tibuok kasing-kasing. Itugot nga sa iyang pangama ang simbahan mahimong timaan sa kaluwasan alang sa tanang katawhan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya miduol kanako ang usa sa 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka panaksang puno sa 7 ka katapusang katalagman. Miingon ang anghel, dali ngari og patan-awon ko ikaw sa pangasawunon ang asawa sa nating karnero. Unya gigamhan ako sa espiritu o gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kayong bukid o gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit o gikan sa Dios, nagilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Migilak ang syudad sama sa bililhong bato nga daw haspe og tin-aw sama sa bildo. May dako og habog nga paril kini og may napulog 2 ka ganghaan nga gibantayan sa napulog 2 ka anghel. Diha sa mga ganghaan nahisulat ang mga ngalan sa napulog 2 ka banay sa Israel. Kada kilid sa syudad may 3 ka ganghaan, 3 sa silangan, 3 sa habagatan, 3 sa amihanan, ug 3 sa kasadpan. Gitukod ang paril sa syudad, ibabaw sa napulog 2 ka sukaranang bato nga gisulatan sa ngalan sa napulog 2 ka apostoles sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo. Ug paday ka kanimo ang tanan nga nagtuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong kingharian, ug pasuginla sila sa imong
ang imong mga higala nagtugan sa himaya. Sa imong pagkahari, Ginoo, pasaysaya sila sa katawhan, mahitungod sa imong gahom. Ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian, ang imong gingharian maoy gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya. Sa imong pagkahari, Ginoo, ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagatawag kaniya diha sa kamatuoran. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya. Sa imong pagkahari, Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gipangita ni Felipe si Natanael o giingnan, gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Duna bagoy maayo nga gikan sa Nazaret nangutana si Natanael. Ngari og tan-aw mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael nga nagpadulong kaniya, miingon si Jesus, ani ay tinuod gayod nga Israelita og walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako, nangutana si Natanael kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoyng igira sa wala kapatawga ni Felipe. Si Natanael mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng
igira, makakita kag mas kahibulungan pa kay niini. Og miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghan nato nga bisag sigig simba ang atong pagbati dili lang yapon haom sa pagbati nga nasinati sa mga santos, labi na gyud sa mga apostoles. Unsa may ilang gibati sa mga santos o sa mga apostoles, naa nila ang walay katapusan nga katagbawan, lasting satisfaction. Naasad nila ang walay pagkausab nga kalinaw, lasting peace. O labaw tanan, naa nila ang way katapusan nga kabalaan, lasting holiness. Lingi ay mong tupad, ing naa ka ning tulok, naa ka, naa kay complete sana satisfaction, lasting peace, lasting holiness, naa wa parihata. Og nganong wa man ta katagamtam kay wa pasad ta kasinati sa gibuhat sa mga santos o sa gibuhat sa mga apostoles. Kana bang the personal encounter with Jesus. Unang kasagaran nato nagsalig lang sa atong nabati. Unang murata o kanang lusay nga sunod-sunod lang ba? Sunod-sunod. Ug asa ganing hangin, asang bawd, adto sad pilay, ana. Kay gasalig lang tas atong nabati. Ana kasagaran manimba ta ingon dayon ari ko diri simba kay maining muwaling paria. Ana. Ari ko diri simba kay nindot ilang simbahan. Ari ko diri simba kay maini na healing, dali ratang maayo diri. Ana. Di ko mo simba dinhi kay batig naong ang pare. Di ko mo simba diri kay makaduka ang walis pare. Mura lang taga pilay-pilay na lang ba? Laing lingi sa imong tupad ing nanganong ni amang kanisimba. Pangatan na. Nanganong ni pabor-pabor lang. Ang tinuod nga encounter with Jesus morning nahitabo ni Nathanael usa na nis pa mga pamaagi. Gaduda siya ang iyang hunahuna wa makumbinser nga naay maayo gikan sa Nazaret. Siya na bagoy maayo anang Nazaret, mao bagunay agianan sa tinuod nga Mesiyas. Wa na magdaghan og istorya si Felipe, niingon siya ngari og tan-aw, come and see. Come and see. Kana bang kita unta do na taan ang attitude bitaw nga mubuhat ko ani tungod kay nasayod kong anhin ako ma-encounter si Jesus, anhin ako mahibalag, anhin ako mahimamat, anhin ako makita si Jesus. Nya kanusa mo na mahitabo nga makakita kita Ginoo sama sa gibuhat sa mga santos, labi na sa mga apostoles o labaw tanan ni Mama Mary. Ang una ginatong buhaton ato gyung kalimtan ang atong kaugalingon. Mo na ingos Jesus, you cannot come to me unless you deny yourself. Di gyud ta kaduol ni Jesus basta ang atong kaugalingong gusto og mga pangandoy maoy nagdominate, maoy naghari sa atong hunahuna og kasing-kasing.
Ikatulong lingi sa imong tupad. Ing naunsa roy imong gipangandoy. Unsa imong gipangandoy. Og para gay nas imong kaugalingon, maayo ko sa akong sakit, makalampos og eskwela, mulampos akong sana kanang mga anak, makabayad ko sa utang sa panauban. Dili na unta ko sigihag yaw-yaw sa akong mama, di na unta ko sigihag supak-supak sa akong mga anak, mausab unta ning utok aning akong bana, aning akong asawa. Bisag unsa na imong gipangayo para sa kaugalingon, you cannot encounter Jesus. Mao nang empty lang gyapon imong kaugalingon, kay ang imong na-encounter is your own self. Ang imo ra gyung kaugalingon, ang imo ra gyapon gi-entertain dinhi. Ana. Kalimti na tanan tuguti nga si Jesus maoy imong mabati, mo'y atong mabati. Mo na si Natanael nagtuon man to siya. Niya nagtuon siya kay bawo man gid siya nga why nindot nga magikan sa Nazaret, pero iyang gikalimtan ang iyang gitun-an og niingon siya, sige, akong adtuon og akong tan-awon si Jesus. Pag abot niya dito, naadayon sila'y conversation. Nagkausap, ang Tagalog, nagkausap-usap, nagkaistoryahanay sila. Mao na to iyang encounter. Ilhan man anako ang nianhis misa nga naay encounter ni Jesus kay inigsugod usually ang ilang mata mo sana mulagsik ba, pero kana ganing why encounter ni Jesus inigsugod usually ang mata mo piroy mo anay ana mao nay dangatan. Ang uban mo hinguyab ana, ang uban magsigig tan-aw sa rilo, sig tan-aw sa rilo ana. Mao na akong ilhanan, pero naga ni encounter ni Jesus ang mata mo. Murabag mo ana ba? Mao to nga pag-ingon ni Jesus kani maoy tinuod nga Israelita, ingon dayos Nathanael, nganong nakaila man kanako, nganong nakasulti man ka ana nako. Ingon dayos Jesus, nakit-an ti ka nga studios kay ka sa kaning scripture didto ilalom sa kahoyng igira. Kay mao man ako no style sa mga Israelita sa una. Basta magtuon sila, kasagaran, anha gid sila sa ubos sa dakong kahoy. Mao tong kit-an siya. Gidayeg siya ni Jesus in short. Ingon din siya, Ginoo, ikaw ang Mesiyas. Kita din siya sa Ginoo. Ingon din si Jesus, nituon na ba ka? Kay nakakita na kanako, kay gisultihan ti kaani. Kung mosunod ka nako, mas makakita kag mas daghan pa. Mao na si San Juan mao may nagsuwat aning unang pagbasa kaning gipadayag sa iyang pagsunod ni Jesus og sa pagtulun-an ni Jesus, labi na gid sa iyang pagpaningkamot, pagsangyaw, gipakita siya sa Ginoo didto sa langit, unsay nahitabo, unsay naong sa langit. Mo nang siya nagsuwat sa Revelation, Book of Revelation. Ug usas iyang gisuwat nga gibasa nato sa unang pagbasa, ang langit di ay naay 12 ka ganghaan nga nagrepresent sa 12 ka tribo sa Israel, katong anak ni Jacob, apo ni Isaac, sungkod ni Abraham. Mo ba na no kanang anak sa imong apo sungkod ba na? Wasan mo kibaw. 12 man to kabuk anak ni Jacob. Mao na to'y nagrepresent sa people of God. Ang kada ganghaan gisuwatan sangan sa 12 tribes of Israel matud pas unang pagbasa. Apan kining maong syudad nga naggilak-gilak daw haspe, kanang bato nga mugilak murag diamond, nagilak-gilak sa kanindot, nagtungtong ni siya og napulo og duha, 12 sad ka sukaranan nga bato, lig-on nga sukaranan, og
Unsa man na siyang mga sukaranan, gisuwatan sa ngalan sa 12 ka mga apostoles. Naapil na dito si Juan. Nya kay naapil mang iyangan dito, mas nadasig siya nga mopadayon. Sige kuno be, linga imong tupad ing naapil ka dito sa langit. Naapil ka. Kay di ganita makonvince nga kining atong gibuhat maapil ta dito sa pagsuwat dito sa langit, dili tingali adtong bato kay special man to katong sukaranan, 12 ra man to kabuk, at least sa libro sa kinabuhi dito sa langit maapil unta ta. Siguro unta ta nga kada nato buhat ani naapil ta sa nalista ta sa listahan sa mga taong tuas langit. Kay kanimang kong Book of Revelation nga atong gibasa karon, chapter 21. Sa chapter 20, basaha niya ninyo ha, kinatibukan ani, chapter 20 o chapter 21. Sa chapter 20 gibutang dito nga dunay basahon sa kinabuhi nya, inig-atubang nato sa judgment seat, inig-ukab sa libro atong kinabuhi, nasuwat ganing atungan dito adto ta dadon aning nagilak-gilak nga syudad. Pero ang ato ganingan wa masuwat atong libro inig-ukab, adto ta iiksa sa nagdilaab nga kalayo nga linaw nga kalayo, pool of fire. Og mao na to ang gitawag og impyerno or second death. Mao nay nindot kayo nga inspiration unta nato nga adto unta ta masuwat sa libro. Bahala lang dita masuwat atong bato o katong ganghaan kay kuan man to, representation man to siya kadto yung libro sa kinabuhi. Karon ang atong nasod nagkagubot tungod aning ni ang political chaos. Watak hibaw few days from now unsay mahitabo. Kay murag agresibo kaayo ang matag panig. Kinsa may nagsultis tinuod, kinsa may nagbuhat sa kamatuoran ug sa hustisya ug kaangayan. Unsaon pag-identify nato sayon ra kayo kadtong makapaduol nato sa Ginoo, kadtong makapaduol nato sa kabalaan sa kinabuhi, kanang maong buhat mo'y atong sundon. Dili kadtong makapalayo nato sa Ginoo or makapalayo nato sa kabalaan. Ug unsa may number 1 nga gauge para nako, kana gyung kwarta. Kinsa ganitong nagsigig pangitag kwarta o gahom dinis kalibutan, maunay magda nato ngadto yawa. Kinsa ganitong mag-promote o hustisya, pangalagad, paghigugma sa mga katawhan nga labinas natong mga kabos o sa pagsulbad aning mga problema, labi na ning porti na gyung mahalas palitonon, shortage pagyod. Kana ang mga taong mag-promote ni ana sa pagsulbad, mauna sila'y padong sa Ginoo. Gilingi imong tupad. Inaon sa ro imong gipangita, kwarta o pangalagad. Sige, pangutan-a ba? Naon sa ro imong gipangita, kwarta, pangalagad. Kay kung kwarta gani imong gipangita karon, dili pagpangalagad kana nagsunod ka siyawa. Kay matod pa ni Kristo, you cannot serve two masters at the same time. Dili pwede nimong alagaran ang kwarta ug ang Ginoo. Muna ang una yung requirement ni Kristo, kung mo sunod ka nako biyae ginatanan. Ingkaw niya, Lord, wa na mi kwarta. Ang Ginoo ay kabalaka, ako'y tuburan sa grasya. More than pas kwarta ang akong ihatag nimo, kwarta o kabalaan nga di gyud mapalit og kwarta. Kwarta o kalinaw nga akong ihatag nimo, kanang kalinaw di gina mapalit og kwarta. Karon dagko na kay taggasto sa
binilyon ang kanang ilang gideklarar diha anang social media na karon sige silang siging hearing, binilyon ang atong gasto, binilyon ang nangawagtang nga kwarta sa panudlanan sa atong gobyerno, nangutang pagani para lang yun mo spend aning binilyon, pero why naabot ngadto sa kadaghanan nga panginahanglan, why naabot sa mga gigutom, why naabot sa nanginahanglag mga karsada, why naabot sa nagkinahanglag mga nindot nga mga drainage aron dili na unta mulunop ang atong atong nasod, ang atong mga dagkong syudad. Why naabot ana? Kay napruibahan na sa atong katilingban karon. Muna muampo ta atong mga leader sa simbahan, sa mga religious groups o sa gobyerno, maghiusa ka taoy mga Pilipino, mosunod tas Ginoo. Let us encounter Jesus, let us listen Jesus, and let us follow bisag lisod sa iyang mandate. Ug unsa may mandate ni Jesus, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Sige, katapusang lingi ing naandam na kang mobaligya, andam na maingon gani ayaw sa may pagkayawan-on pa na na padayon tas pag-ampo, dili lang sad ampo lang, padayon tagbuhat sa mga butang nga gikinahanglan alang sa kabalaan. Ang mga apostoles nang lakaw nagtrabaho para sa kaluwasan. Kita sa dunta human nato rosmisa, human nato paminaw kamo mga online parishioners, manglakaw ta og mosangyaw sa maayong balita, pulong og buhat. Nindog ta. Mga igsuon, sa tumang pagsalig, mudangop kita ngadto sa amahan sa atong mga panginhanglan ug moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan mamahimong abli sa buhat sa Espiritu Santo, ilabi na diha sa mga kalihukan, nga magpalambo sa pagtuo sa katawhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno mamahimong takos sa ilang dungog ug dignidad tungod sa ilang kamatinud-anon ug sulundon nga pagtuman sa ilang mga katungdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga aduna untay mga programa alang sa pag-umol sa mga kabatanunan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton makakaplag og tabang diha sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano og gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuuhong mihalina makaambit sa langit nung kahimayaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Langit nung Amahan, sa among pagpadangat nining among pangamuyo, among
itugyan kanimo ang pagsalig o paglaom sa pangama sa mga apostoles sama ni San Bartolomeo. Dawata kini pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God. Blessed be God forever, amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever, amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Sa paghandom namo o Ginoo sa pangilin ni San Bartolome nga apostol, nangamuyo kami nga sa iyang pangama makadangat kami sa mga hinabang niya. Sa kangkansang dungog among gihalad kanimo ang mga gasa sa pagdaig. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan o magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles sama ni San Bartolome, uban nila ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, agday ko ng imong ngalan, muabot ka namo, ang imong gingharian, matuman ang imong pangud, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, hinulualuwasa kami sa dagutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya,
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay palawat kanimo, apan ni pamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life, carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life, carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Magampo kita. Nakadawat na kami Ginoo sa pasalig sa among kaluwasan niining among pagsaulog sa pangilin ni San Bartolome nga apostol. Nangamoyo kami nga mahimo kini alang kanamo nga hinabang alang sa kinabuhi karon ug sa umaabot pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkasulat sa atong mga ngalan dito sa libro sa langit. Nya mapapas ra ni siya kung muhunong nata sa pagsunod ni Kristo. Mao na mangita gitag paagi nga maka-encounter ta sa Ginoo pinaagi sa pagbiya gyud o pag-undang o higugma sa tanang butang o tao dinhis kalibutan,
labaw sa paghigugma nato sa Ginoo. Salamat sa nahigugma sa Ginoo ug nagpadayon sa pagpamalit natog mga slots. Ang atong SBF dag as of yesterday nakadawat na tag 35,469 ka slots, na apay 24,531 ka slots na available nga tag 500 pesos per slot. Nya naa sa tay 16 slot challenge niini. Niabot na sa 193 ang atong 16 slot challenge. Nya open pa sab ang atong kaning DSAP katong investment slot nga tag 25,000 tag 500,000 pesos with 25% interest per annum nga atong ihatag nga interest. So atong pakpakan ang tanang namalit sa atong mga slots. Praise the Lord. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.